Maayong adlaw mga igsoon ug welcome sa atong pagpadayon sa atong katekesis. Aniya na kita sa pangutana 37. Ang pangutana nag-ingon, nganong ang Dios Amahan? Tubag, ang Dios Amahan tungod kay siya ang atong magbubuhat ug mahigugmaon siyang gaatiman kanatong iyang mga binuhat. Ang atong Ginoong Hesukristo, ang anak sa Dios, nidugang sa pagtudlo kanato nga atong isipon ang iyang amahan nga atong amahan o nga tawgo nato siya nga amahan namo. Ang pangutana, unsa may dagway sa amahan? Ang dagway sa amahan mga igsoon mao si Jesus. Kadiha sa Ebanghelyo ni San Juan chapter 14 verse 9, si Jesus nag-ingon, kinsa kadtong nakakita kanako, nakakita sa amahan. Thank you so much for watching. If you enjoyed this video, I advise you to share it and to subscribe to my YouTube channel. God bless you.